Mga kahigalaan. Maayong pag-abot mga kahigalaan sa kuan ay ako may unang naabot karong kahigalaan diri sa among lugar. Kauli ko karong kahigalaan, gikan ko Manila. Galing ako Manila ang kahigalaan. Gusto ko mag-vlog kahigalaan. Gusto ko mag-vlog, gusto ko mapakita sa inyo ang among lugar nga usa ka nindot. Nindot kayo. Ang among lugar kahigalaan. Manindot nga hangin. Manubugnaw nga lugar. Ang among saging. Hapsay kay among saging diri. Hapsay kay dahon. Gamay pa kayo pero nanay bunga. Ang among saging. Gamay pa kayo kunuan pero nanay saging. Ang among kuan ray kalubian. Daghang ang among kalubian diri kahigalaan. Makita ninyo makita ninyo kahigalaan ang among kalubian diri kada. Ug among kasagbutan. 30,000 na. Pero kahigalaan kanang haron masayod mo kahigalaan suportahi kita ako kahigalaan. Sa akong pag-vlog karon. Primero na akong vlog karon kahigalaan. Kailangan nga inyo kong suportahan. Kay gusto kong mag-vlog kahigalaan, hindi na ako bumabalik ng Manila kahigalaan. Hindi na ako punta doon kasi marami ang kuan doon kanang maraming tao. Gusto ko tahimik ka mga kahigalaan. Gusto kong malinaw kahigalaan. Malinaw, malinaw dito sa amin. Kahigalaan nakita niyo kahigalaan, nakita niyo kahigalaan ha. Nakita na gid niyo kahigalaan ang akong pag vlog karon. Karong hapon na. Nakita ninyo ang ako pag vlog karon kahigalaan. Nakita ninyo ha. Nakita ninyo kahigalaan ha. Unsa kanindot ha? Sa kanindot sa among lugar. Sa kanindot sa among lugar. Income Saudi. Dire ko sa vlog bisag dagko income Saudi dire sa vlog dagko. Uy. Unsa ka? Unsa ka diri nga naabot pa ka diri? Ay pangilog ug area. Unsa Gani na ra ko diri ha. Gani na ra ko video diri nya. Ikaw kabot ka kalit diha. Mangilog ug content. Unsa di ka? Mangilog ug content. Sa mga gudit. Unsa man ka? Si content. Na dire. Ako pila ka oras man nga. Naunsa kanawa. Naunsa naabot mo ka diri uy. Naunsa. Tiga asa ka di ay nga nang naabot mo ka diri sa ako pag vlog diri nga. Ano ni area dire? Sa unsa. Pangilog area. Nangilog makay videohan na uy. Pangita dito ang mga dito. Unsa man ni? Ang ko ni man mga saging. Saging rin na. Ini saging ako tanom man ni amo ni bintayan. So binantayan. Losa, ini saging ako tanom man ni. Binantayan mo ni. Pangilog area vlog re. Pag abot ako diri wala gabantay. Nya mayon kag binantayan. Ang binantayan gali ka na ika nagbantay. Gabantayan nimo. Pag abot ako diri sa saging ana, wala gabantay diri. Nya mayon kag gibantayan nimo. Sa magbantay mga makadiri. Ini yuta ati buo kami gabantay ani amo aning area. Pag nganon abot magandre nga trespassing man mo ha. Pag bangkuan ya. Trespassing. Area dire nga. Abi nimo, ang nagbantay gali naa gid gabantay diya. Pag abot ako diri wala gabantay nya mingon ka diri og kanang ikay gabantay nya pag abot ako diri wa may gabantay diri wa maka diri. Diba? No sa mangilong na jud ka content bida, mangilong na jud ka. Gusto jud kang musikat, ba? Gusto jud kang musikat. Sikat Na. amo ang katungod diri kay kami nagbantay ani yuta wa kay katungod diri mo ilog diri amo ni ko mo aning kuan diri area. Wa mo ko nangilong nag-vlog ra man ko diri. Nag-vlog ko diri nya. Dito ka mag-vlog sa kuan. Lain area. Di ako rin mag-vlog diri sa mga area. Kami bantay ani. Unsa di ka?